kanimo sa maidlot nga tulog. Kamatay mo sa krus. O hatagan sa imong santos nga grasya. Nagabalhin ako sa kumagawi. Ipadayon ako ang pagtuman sa maayong buhat kutob sa ikamatay kong amin. Pamilaba, ibungat mo Ginoo ang among mga ngabin, ito mamong kasing-kasing. Kawalan mo sa talang mga hula-hula nga mahugag walay pulos. Hayagan mamong sa labutan o pagdasigon mamong kabubuton. Aros tibo kasing-kasing, pakadyo na mo kining santos nga rosaryo sa imong kaagi, sa imong santos, nga pagpasakit o pagkamatay. Uban sa mapasakit, mapait yang santos nga inahan. Ang mahal nga Berhen Maria, ug dungog kami sa Dios mo maambong, nga mabuhi maghari sa walay katapusan. Amen. Malulungyamot nga Hesus, tanawa sa imo mga mata ang kalag isigundino, sa mabinunyaga na matay ka tungod kanila na matay, isakit ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod niya itong daghan nga gisingot og dugo, gisingot mo dito sa werto. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tulog. O Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. O Hesus ko, tungod sa imong saktos nga naong napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. O Hesus ko, tungod sa pisti mo napuno sa dugo sa dakong kapintas nga gihugo kanimo sa mga tampalasan. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiin o mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. O Hesus ko, tungod sa imong kilid na buka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga gagayan sa dugo o tubig. Pahulay na dayon ihatag kaniya o Ginoo. Magpahulay siya sa kalinaw. Amen. Malulungyamot nga Hesus, tanawa sa iyong mga mata ang kalagi sigundino sa mapinunyagan na matay ka tungod kanila na matay, gisakit ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod niya itong daghan nga gisingot og dugo, gisingot mo dito sa werto. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tulog. O Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. O Hesus ko, tungod sa bisti mo napuno sa dugo sa dakong kapintas nga gihubo kanimo sa mga tampalasan. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiin o mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. O Hesus ko, tungod sa imong kilid na buka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga gagayan sa dugo o tubig. Pahulay na dayon ihatag kaniya o Ginoo. Magpahulay siya sa kalinaw. Amen. Malulungyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag ni sigundino
sa mabinunyagan namatay ka, tungod kanila namatay, gisakit ka sa krus. Amen. O Isus ko, tungod niya itong daghan nga gisungot og dugo, gisingot mo dito sa werto. O Isus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naon. O Isus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunod. O Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawong napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. O Hesus ko, tungod sa bisti mo na puno sa dugo, sa dakong kapintas nga gihubo kanimo sa mga tampalasan. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil o mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansa. O Hesus ko, tungod sa imong kilid na buka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga gagayan sa dugo o tubig. Pahulay na dayon ihatag kaniya o Ginoo. Magpahulay siya sa kalinaw. Amen. Malulunyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata, ang kalagi sigundino sa mga pinunyagan namatay ka, tungod kanila namatay, gisakit ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod niya itong dagan nga gisungot og dugo, gisingot mo dito sa werto. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naon. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. O Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawon napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. O Hesus ko, tungod sa bisti mo napuno sa dugo sa dakong kapintas nga gihubo kanimo sa mga tampalasan. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil o mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansa. O Hesus ko, tungod sa imong kilid na buka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga gagayan sa dugo ug tubig. Pahulay na dayon ihatag kaniya o Ginoo. Magpahulay siya sa kalinaw. Amen. Malulunyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga matang kalag ni sigundino sa mabinunyagan namatay ka, tungod kanila namatay, gisakit ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod niya itong dagan nga gisungot og dugo, gisingot mo dito sa werto. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naon. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. O Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawong napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica.
O Jesus ko, tungod sa bisti mo na puno sa dugo, sa dakong kapintas nga gihubo, kanimo sa mga tampalasan. O Jesus ko, tungod sa imong santos, nga lawas, nga gilansang sa krus. O Jesus ko, tungod sa imong santos, nga mga tiil, o mga kamot, nga gilagbasan, sa mga maidlot nga lansa. O Jesus ko, tungod sa imong kilid na buka, sa paggulo sa usa ka bangkaw nga gagayan sa dugo o tubig. Pahulay na dayon ihatag kaniya o Ginoo. Magpahulay siya sa kalinaw. Amen. Malulungyamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag ni Segundino sa mabinunyagan na matay ka tungod kanila na matay gisakit ka sa krus. Amen. O Jesus ko, tungod niya itong daghan nga gisungot og dugo, gisingot mo dito sa werto. O Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga lawong. O Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. O Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tulog. O Jesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga naong napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. O Jesus ko, tungod sa bisti mo napuno sa dugo sa dakong kapintas nga gihubo kanimo sa mga tampalasan. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. O Jesus ko, tungod sa imong kilid na buka sa paggulo sa usa ka bangkaw nga gagayan sa dugo ug tubig. Pahulay na dayon ihatag kaniya o Ginoo. Magpahulay siya sa kalinaw. Amen. Malulunyamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag ni Segundino sa mabinyagan na matay ka tungod kanila na matay gisakit ka sa krus. Amen. O Jesus ko, tungod niya atong daghan nga gisungot og dugo, gisingot mo dito sa werto. O Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga lawong. O Jesus ko, tungod sa madamis nga paghampak kanimo. O Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tulog. O Jesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga naong napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. O Jesus ko, tungod sa bisti mo napuno sa dugo sa dakong kapintas nga gihubo kanimo sa mga tampalasan. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil o mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. O Jesus ko, tungod sa imong kilid na buka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga gagayan sa dugo ug tubig. Pahulay na dayon ihatag kaniya o Ginoo. Magpahulay siya sa kalinaw. Amen. Paghalat,
Matamis nga Jesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan. Nagpasakit ka sa krus, nangamuyo kami kanimo. Nga tungod sa imo nga paytuyamot makasakit, luwason makalag sa purgatorio, labi na ang kalag ni Sigundino. Sa makasakitan, nagiantos niya, o papahulan sa imong himaya, nga walay katapusan. Amen. Litanya Ginoo, Hesus Kristo, Ginoo, Hesus Kristo, Hesus Kristo, Diyos nga mahan sa langit, Diyos nga anak manunubo sa kalibutan, Diyos nga Espiritu Santo, Santo suyamot nga Trinidad usara ka Diyos, Santa Maria, Santa nga inahan sa Diyos, Santa nga Berisama Birhinis, inahan ni Kristo, inahan sa grasya nga Diyos nun, inahan nga putli uyamot, inahan nga ulay kaayo, inahan nga wala hilabti, inahan nga walay sala, inahan nga mahigugmaon, inahan nga katingalahan, inahan sa may pagtambag, inahan sa magbubuhat sa kalibutan, inahan sa manunubos, berhin nga buutan iyamot, berhin nga takus daygon, berhin nga makagagahon, berhin nga maluluyon, berhin nga maligon, salamin sa katarungan, lingkuranan sa kaalam, hinungdan sa among kalipay, baso nga espirituhanon, baso nga halangdon, baso sa pagkadibutos nga masaulugon, rusa nga mistika, tori ni David, tori nga tipusa, balay nga bulawan, arka sa yansa, pulta sa langit, bituon sa kabuntagon, kalipay sa managsubo, mananabang sa mga Kristiyanos, hari sa mga anghelis, hari sa mga patriarkas, hari sa mga propeta,